Gilusan na ang tag 20 pesos per kilo nga bugas alang sa mga tricycle driver sa Tagum City ug Panabo City sa Davao del Norte. Ang report ni John D. Esteban. Anaa sa 200 bags o 10,000 kilos sa tag 20 pesos matag kilo nga bugas ang gibaligya sa Department of Agriculture sa pagigalayon sa lokal nga panggamhanan sa Tagum City, Davao del Norte. Nga ibaligya alang sa mga tricycle driver sa syudad adlawng Martes. Gipahigayod kini sa multi-purpose gym, Rotary Park sa Barangay Poblasyon. Anaa sa 10 ka kilo ang pwedeng mapalit matag driver. Kinahanglan lang ipresenta ang ilahang transport ID. Usa sa mipalit si Leonardo. Dako na kay tabang ng 20 ang kilo kay sapa 10 ka kilo so dugay-dugay po na mo na mahurot. Gisiguro sa LGU nga maayo ang kalidad sa NFA rice nga gibaligya pinaagi sa nasangpit nga rice subsidy program. Nagpakuha og sample sa NFA. Kaya gikan man ni dito ang stock. O sa sample niya, okay. So nagpaluto po ko. So nagpaluto ko to be sure. Kaya iwas ta niya ng daghang istorya ba. Ang NFA nga rice, baho. So nakatilaw naman mong uban. Umot. Bulad na lay kulang ni ini. Anaa sa kapin libo ang maka-avail sa programa base sa available nga bugas. Ang problema, anaa sa kapin 3,000 ang driver sa lungsod. Pero sumala sa Department of Agriculture nga duna pay laing hugna sa supply aron makapalit ang tanang tricycle drivers. Ang allocation naman is 10 kilos per month. So kung yung 1,000 po makakuha ngayon, next week yung susunod po siguro 1,000 para po mapuno for September. And then next month po may makaka-avail na naman po sila. Sumala sa DA, sunod bulan mugamit na og QR code system aron mapadali ang pagsuta kung sakto ug wala nagpasulabi sa 10 ka kilo nga limit ang napalit sa benepisyaryo aron maapod-apod sa tanan. Ginalantaw sab nga sunod bulan ang mga Public School Teachers ug Parents Association ang musunod nga makabenepisyo sa programa. May pasalig ang DA nga paigo ang supply aron maakomodar ang tanang benepisyaryo. Sa percentage pa nung ating stocks ngayon with NFA, kung bago wala pa po tayo sa 10%. Kung nilaunch natin siya nitong August na naman ulit, nakasama po yung ibang sector aside from the vulnerable, hindi pa po ganun kadami. So we're really fast tracking, no, para mas maparami pa po yung mabibigyan natin. So we have enough supply? We have enough supply. Gilusad sab ang susamang programa sa Panabo City, Davao del Norte sa susamang adlaw. Din 100 bags o 5,000 kilos sa bugas ang available alang sab sa mga tricycle drivers. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban, One Mindanao.